Kay ang tanang saad sa Dios adunay ilang o diha kang Kristo. Mao ka na nga pinaagi kaniya kita nagaingon og amen alang sa himaya sa Dios. Sa 2 Korinto 1:20. Ang 2 Korinto Kabanata 1 versikulo 20 nagpahinumdom kanato nga ang tanang saad sa Dios na tuman og napamatudan diha kang Hesukristo. Bisan unsa pa kalisod ang atong kahimtang, makasalig kita nga ang Dios matinumanon og dili gayod mapakyas sa iyang mga pulong. Ang iyang mga saad naghatag kanato og paglaom, kusog ug kalinaw sa panahon sa mga pagsulay. Samtang padayon ta sa pagbasa ug pagsalig sa pulong sa Dios, mulig-on usab ang atong pagtuo tungod kay makita nato ang iyang pagkamatinud-anon sa atong kinabuhi. Sa mga higayon nga puno sa kabalaka ug kawalay kasiguruhan, hinumdumi nga si Jesus mao ang garantiya sa matag saad sa Dios. Busa, magpabilin kita nga masaligon ug magaingon og amen sa iyang mga saad, kay ang Dios anaa kanunay uban kanato ug nagiya sa matag lakang sa atong kinabuhi. Magampo kita. Amahang langit nun, salamat sa imong mga saad nga tinuod og kasaligan. Sa mga panahon sa pagduha-duha og kalisdanan, tabangi ako nga mosalig sa imong pulong ug sa imong gugma. Paligo na ang akong pagtuo ug pun-a ang akong kasing-kasing sa paglaom ug kalinaw. Hinaot nga makita sa akong kinabuhi ang imong pagkamatinud-anon, samtang nagalakaw ako uban kanimo matag adlaw. Sa ngalan ni Jesus, Amen.